Walay lami ang kinabuhi kung walay sugilanon. Ang sugilanon. Mao kini ang sinugdanan sa tanang butang. Gibuhat sa Dios ang kalibutan ug ang langit, ug ang tanan nga anaa niini sulod sa unom ka adlaw. Pagkahuman sa Dios pagbuhat sa kalibutan, ngit-ngit pa og walay sulod, ug wala pay na porma nga bisan unsa. Apan ang Espiritu sa Dios anaa sa ibabaw sa tubig. Unya miingon ang Dios, mahimo ang kahayag, ug nahimo ang kahayag. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat, ug gitawag niya kini og adlaw. Gilain niya kini gikan sa ngit-ngit nga ginganlan niya og gabii. Gihimo sa Dios ang kahayag sa unang adlaw sa iyang pagpamuhat. Sa ikaduhang adlaw sa pagpamuhat sa Dios, nagsulti siya og nahimo ang langit ibabaw sa kalibutan. Gihimo niya kini pinaagi sa pagbahin sa tubig nga anaa sa ibabaw ug sa tubig nga anaa sa ilalom. Sa ikatulong adlaw nagsulti ang Dios ug gibahin niya ang tubig gikan sa mala nga yuta. Gitawag niya ang mala og yuta. Unya gitawag niya ang tubig og dagat, ug nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya miingon na usab ang Dios, mutubo sa yuta ang tanang klase sa mga kahoy ug mga tanom, ug nahitabo kini, ug nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Sa ikaupat nga adlaw sa pagpamuhat, misulti ang Dios ug nahimo ang adlaw, bulan ug ang mga bituon. Gibuhat sa Dios kining tanan aron maghatag og kahayag sa kalibutan ug matiman-an ang adlaw ug gabii, mga panahon ug mga tuig. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gihimo. Sa ikalima nga adlaw misulti ang Dios ug nahimo ang tanang manap nga mulangoy sa tubig ug ang tanang mga langgam. Nakita sa Dios nga maayo kini ug gipanalanginan niya kini. Sa ikaunom nga adlaw sa pagpamuhat, miingon ang Dios, mahimo ang tanang klase sa mga mananap, ug nahimo kining tanan tungod sa gisulti sa Dios. Uban niini ang mga kahayupan sa kaumahan, mga mananap nga mukamang sa yuta, ug mga ihalas nga mga mananap, ug nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Ug miingon ang Dios, maghimo kita og tawo sama sa atong dagway aron mahisama kanato. Sila maoy magdumala sa tibuok kalibutan, lakip na ang tanang mga mananap. Ug mikuha ang Dios og lapok ug gihulman niya kini nga tawo. Gihuypan niya kini aron hatagan og kinabuhi. Adan ang pangalan niining maong tawo. Gihimuan sa Dios og tanaman si Adan aron pagapuy-an ug atimanon niya. Sa taliwala sa maong tanaman, adunay gitanom ang Dios nga duha ka pinasahi nga mga kahoy, ang kahoy sa kinabuhi ug ang kahoy nga makahatag og kahibalo kung unsa ang maayo ug dautan. Giingnan sa Dios si Adan nga mahimo niyang kanon ang tanang bunga sa kahoy sa tanaman, gawa sa bunga sa kahoy nga makahatag og kahibalo kung unsa ang maayo ug dautan. Kung iya kining pagakanon, mamatay siya. Ug miingon ang Dios, dili gayud maayo nga mag-inusara ang tawo, apan walay nakita ang Dios nga makauban ni Adan gikan sa mga mananap nga iyang nahimo. Tungod niini, gipakatulog og maayo sa Dios si Adan, ug mikuha ang Dios og usa ka gusok ni Adan, ug gihimo niya kini nga babaye og gidala ngadto kaniya. Sa pagkakita ni Adan kaniya, miingon siya, sa katapusan niya nagayod ang sama kanako. Pagatawgon siya og babay, kay gihimo man siya gikan sa lalaki. Mao kini ang hinungdan nga ang lalaki mobiya sa iyang ginikanan aron mahiusa siya sa iyang asawa. Gihimo sa Dios ang lalaki ug babaye sama sa iyang dagway. Gipanalanginan o giingnan niya sila.
pagsanay kamo ug pun-an ninyo ang tibuok kalibutan. Nakita sa Dios nga maayo kaayo ang tanan niyang gihimo. Nalipay siya og maayo sa tanan niyang gihimo. Nahitabo kining tanan sulod sa unom kaadlaw nga pagpamuhat. Sa ikapito na kaadlaw nahumana sa Dios ang iyang buluhaton. Busa mipahulay siya og gipanalanginan niya ang ikapito nga adlaw o gihimo niya kining balaan tungod kay mipahulay siya niining adlaw. Ingon ni ana ang pagpamuhat sa Dios sa kalibutan ug sa langit ug sa tanan nga anaa niini. Kini nga sugilanon gikan sa Biblia, Henesis kapitulo 1 ngadto sa 2. Atangi ang laing sumpay ning atong sugilanon.